Oh, kana ba? Ana godo lang lingkot mo ta picture yun. Kana ba? Anong ito ng 150. Di tanan. Di tanan. Yung master. Stop sabay, stop. Yan na. Pinakabok mo kopya ana. Pila. Pila. Madali mo isa. Igo na pod. Daghan din ko. Kana. Dong, yabi dong. Udo. Yabi. Ay, kung na ba? May mayas man siya. May ba? Naanim. Lara diri. Balik na to. Amo dito, di kay ako inyo pungapin dito. Yo, pwede mo niya oh. Ulod na balik na to. Time. Uy. Amun ko, bisa na balik no sa dire. Alay na. Tuwa sa balik. Aw, sige. Ay. Master Junita. Sebab tak ko master. Dimambay, Three, two, one, smile. 3, 2, 1, smile. Again. 3, 2, 1, smile. Katak na style. Sikat yung style na na. Sikat sa style. Ato ba, ni motor ba? Sige lang. Oh. Wala ka gani? I-check